Good morning and welcome na usab mga pinalangga ko nga mga kaigsunan o kahigalaan sa atong morning and evening devotional o nintak nas kabuntagon kita na usab magahimos pagtuon sa pulong sa Dios. Salamat sa bagong kinabuhi ug kusog nga iyang gipreserbar sa matag usa kanato gikan na usab sa landong sa kamatayon pinagis pagkatulog. Salamat sa Ginoo nga kita gilugwayan na usab sa atong bag-o nga kinabuhi ug kusog karon nga adlaw. Busa takos nga ato gayud siyang pasilunggan ug pasalamatan sa mga pribilehiyo nga sama niini. Tungod kay daghan kayo sa mga tao sa kalibutan nga wala na makahimo sa pagbangon karon nga buntag sa katarungan nga nakabsan sa kinabuhi. Muna nga kita sa matag karon ug unya sa matag adlaw labi na gyud no sa matag buntag sa atong pagkatulog ug sa pagmata ato nga nadawat ang bag-una usab nga kinabuhi nga gipahulam sa Dios kanato ato gyud ni nga o responsibilidad o obligasyon ang ato nga pasidunggan ug pasalamatan ang atong buhay nga Dios. Tungod nini atong ibalik ang pagpasidungog kaniya pinagis pagtuon usab sa mga balaan nga mga pulong apan atong napiton ang presensya sa balaan nga espiritu nga mo'y magagiyag magatudlo kanato sa lain usab nga pagtulunan nga ato karong salusaluhan ingon nga mao kini ang morning manna nga pagkaon sa espirituhanon natong bahin aron kita magakatubog magakatambok diha kang Kristo magampo kita. Langit nurog silimbahon mga Dios amahan ng mga balaan nga na ikaw sa tronos kita saan sa mga langit. Salamat kayo nining taknas kabuntagon sa pribilehiyo na usab nga mong nadawat ikan kanimo. Salamat o Dios sa imong kaayos matag usa ka namo nga ikaw na usab nagalugway sa among kinabuhi ug kusog. Magatuon na usab kami sa laing suhito sa imong mga balaan nga pulong ingon nga mao kini ang imong gihatag kanamo nga pahamatngon kahayag aron kami magalakaw sa dalan sa kamatuoran ug sa kahayag dili sa kangit-ngit. Tabangi kami o Dios sa among mga buhat nga kami magahimo sa mga butang imong kahimutan. Pasayloa kami sa mga masala sa gahamugalang ni Jesus nga personal manluluwas. Amen. Okay, nintak na sa kabuntagon mga igsoon kita na usab baga uban sa pipila ka mga minuto alang sa atong espirituhanon nga pagpamalandong pinagi sa pagtuon sa pulong sa Dios. O ang atong uluhan sa atong pagtuon ninintak na sa sayong kabuntagon mabugnong kabuntagon mga igsoon in the dens and the caves of the earth. Gikan sa mga yungib o mga langob dinhi sa yuta unsay buot ipasabot niini nga senaryo ug asa ni nga events ang gisgutan sa Dios niini nga pagtulunan sa time prophecy nga angay nato nga masayran ini taknas kabuntagon. Busa focus kita sa ato nga pagpaminaw or masabtan kayo nato kining usa sa mga tinagong butang o propesiya nga giladlad diha sa balang kasulatan nga pinagis tong pagtuon sa online nga pagtuon sa balang nga kasulatan especially sa prophecy ato matun-an tung daghan kaayong dili nato familiar sulod sa atong iglesia nga mga pagtulunan nga dili kayo nato nadungog o mahinungdan nga kini usa ka pribilehiyo kita managkauban gayud kanunay sa matag karon ug unya sa matag adlaw aron nga kining mao nga mga kahayag nga gihatag sa Dios sa taas ng panahon atong matagaan og importansya karon samtang aduna pay lugway jutay ang panahon sa kalibutan din kita nabuhi og ang provisionary time period kining hapit pa gyud no magtalitapos na ug ato nakita gani nga nagpiait na ang kalibutan sa kadautan ug ang kasakitan nakita nato sa matag dapit ug ang mga pagsakripisyo pagantos sa daghan nga mga kalamidad ug ang pagpadayon sa buhat sa kadautas mga tao atong masud-ong ug makita sa bisan asang dapit sa kalibutan. Busa kita nga mga nagatinguha nga ang atong kaluwasan masiguro walay lain gyud nato nga pinaka sekreto mao nga kanunay tang duol diha sa Ginoo o kanunay tang magatuon sa mga pulong aron kita mahibalo kung unsa ang iyang gi-advise, iyang gitudlo, iyang gitambag kanato aron masiguro nato kining atong kaluwasan. Tungod kay kini mga butang sa kalibutan temporary lamang, mohinungdan mga igsuon nga masiguro unta nato kining atong kaluwasan aron nga kadtong eternidad kinabuhing dayon maunta gyud ang ato gyud nga maani mao kadto ang atong nga madawat sa bubunga sa atong pagpangabudlay. Busa ang atong K-text karon mga igsoon nato makita diha sa libro ni propeta Isaiah chapter 2 verse 19. Kun doon na kamo mga balaang kasulatan mahimo usab nga inyong ablihon sa atong sintrom pagtuon ining taknas kabuntagon diha sa libro ni propeta Isaiah kapitulo 2 bersikulo 19. Nagakanayon ang pulong sa Dios ug ang mga tao manulod sa mga langob sa mga bato ug ngadtos mga yungib sa yuta gikan sa kalisang kang Jehova o gikan sa himaya sa iyang pagkahalandon sa diha nga siyang mutindog aron sa pag-uyog pag-ayo sa yuta.
So dunay propesiya din mga igsoon nga gisulat ni propeta Isaiah nga ang mga tao manulod sa mga langob ug ngadtos mga yungib sa yuta tungod sa unsa sa dakong kalisang nga dili makaya sa pagatubang ang Dios o gikan sa himaya sa iyang pagkahalangdon sa diha nga siya mutindog aron sa pagunsa sa pag-uyog sa yuta. Atong hibaluan ug natun-natun ana sa atong past topic nga sa iya unya nga pag-intervene sa pag-ingon niya nga it is done og iyaha nga luwason ang iyang katawan gikan sa mga kamot sa dautan adunay linog nga walay sama ka kusog nga motabyog ngadto ganhi nga wala nay makita pa nga mag-exist nga bukid o bisan pa mga isla mga hanaw kana sa ilang dapit og ato makita nga labihan gayud ka makalilisan og ka makahadlok kadtong adlaw unya mo hinungdan sa dili pa moabot kadto mo hinungdan nga kita unta magahimo sa ato karon nga pagsiguro o pagpaningkamot alang sa kasiguruhan sa ato nga kaluwasan. Nagsulti ang Dios diri sa libro sa Maranatha chapter 290 paragraph 2, the hidden ones have been scattered because of man's enmity against the law of Jehovah. Atong hibaluan, before ang mga dautan mudagan sa mga yungib ug langob, ang mga katawhan sa Dios sa panahon onya sa 7 last plagues sa gitawag great time of trouble, sila ginapatago o ginapadagan sa Dios dito sa mga ang uban tuwa sa prisuhan, ang uban tuwa sa mga langob, ang uban tuwa sa kabukiran kay mao kini ang ilahang salipdanan dito sila mga igsuon mulikay sa mga taong dautan. So una, ang unang nagtago dili kay nahadlok sa Dios kundi nagtago kay gitipigan sa Dios sa diotay nga panahon dito sa mga kabukiran o sa mga langob mo kadtong mga matinud-anon sa pulong sa Dios. They have been oppressed by all the powers of the earth. Mo ni ang reason why nga nagtago sila dito sa kabukiran o sa mga yungib ug langob tungod kay ang tanang tao sa kalibutan nasilag man ngadto kanila. They have been scattered in the dens and caves of the earth through the violence of their adversaries because they are true and obedience to Jehovah's law. So ingon ang pulong sa Dios, sila nagakabulag-bulag gikan dito sa mga yungib ngadto sa mga langob sa yuta pinaagis pagkabayulinti sa ilahang mga kaaway niadtong mga tao niadtong mga tao matinud-anon sa Dios o sa iyahang kasuguan. But the deliverance comes from the people of God. So pag-ingon dito, but the deliverance comes from the people of God, mao na to atong gitun-an sa iyang pag-intervene sa iyang katawhan nga iyang loson gikan sa mga kamot sa dautan. To their enemies, God will show Himself a God of just retribution. So mao ni ang gisgutan diri nga maanin nila ang ilang bunga sa ilahang gipugas. Kadto mga taong naga-BIBI, kadto mga taong nagadumot, kadto mga taong nasilag sa mga katawhan sa Dios, labi na gyud ni adtong iya ang mga magbubuhat, mo ni ang mga tao gyud nga maanin nila ang ilang gipugas. From the dens and the caves of the earth that have been the secret hiding places of God's people, they are called forth as His witnesses, true and faithful. So gikan sa mga yungib o sa mga langob sa yuta, sila gitipigan sa Dios ingon nga mao kini ang dapit nga iyahang tipiganan alang siyang katawhan, o sila gipanagtawag ingon nga iyang mga saksing matuod o matinud-anon ngadto kaniya. So dalaygon ang Dios na ini nga mensahe tungod kay ang iyang mga katawhan dunay dapit nga tipiganan sa panahon unya sa kasamok kay dunay mahitabo nga kasamok sa kalibutan sukad wala pay taong nakawitness nini. Okay? Dunay time of trouble such as never was, no? Mahitabo kini nga wala pa gyud sukad taong nakawitness nini nabuhi sa kalibutan. The people who have braved out the rebellion will fulfill the description given in Revelation 6 chapter 6 verses 15 to 17. In other side, human sa pag-intervene sa Dios pagluwas siyang katawhan, kadto mga yungib ug kadto mga langob nga kitaguan sa mga balaan, dunay mo puli adto, dunay mo puli. Nindot no? Muni siya ang pagpahayag sa prophecy. Dunay mo puli pug dagan dito, nya sila na po'y manago. Human wason sa Dios ang iyang katawhan. Kinsa man nga mga tao, kadto mga isog kaing mga tao, diha sa pagrebelde sa pulong sa Dios, sa pagsupak sa kabubuton o kahayag nga gihatag sa Dios ing iglesia. Na kinsa man ni sila ato nga mabasa sa Pinadayag kapitulo 6, versikulo 15 o ngadtos versikulo 17.
In these very caves and dens, define the very statement of truth in the letters and in the publications as witness against them. Ato makita, disa sila mudagan dito sa mga yungib ug langob. Kadtong mga taong dautan sila di ay may mupuli dito. Human nga luwason sa Dios ang iyang mga taong matarong, gikan sa mga yungib, gikan sa mga langob, gikan sa kalasangan, ang uban tuwa sa prisuhan, og sa diha nga mopadayag ang anak sa tao sa kalisan sa mga dautan. Sila'y mamulig dagan dito sa mga langob, dito sa mga kabatuan sa kabukiran, og mutuaw nga tumpagi kami, mga bato, bukid tumpagi kami, dili gid namo kayang tutugan ang himaya sa Dios nga nagasingabot diha sa mga panganod. Atong mabasa sa pinadayag 6 bersikulo 15 ngadto sa 17, kinsa ang mga partisipante niini o kabahin niini nga maoy mudagan dito sa kabukiran og mupuli sa dapit diin, mao ang gihimong temporaring tipiganan sa Dios sa iyang katawhan sa jutay nga panahon. Ato nga mabasa og unya ang mga hari sa yuta, number 1 nga gi-address, ang mga hari sa yuta ug ang mga kadagkuan ug ang mga general ug ang mga dato ug ang mga kusgan ug ang matag usa ulipon ug taong gawas mitago sa mga langob ug sa mga pangpang sa kabukiran. Og na nag-ingon ngadto sa kabukiran og kapangpangan, tumpagi kami og tabuni kami gikan sa naong sa naglingkod sa trono og gikan sa kapungot sa kordero, kay nahiabot na ang dakong adlaw sa ilang kapungot ug kinsabay arang makabangbang niini. So atong ibaluan nga dunay pagsinggit o pagtuaw nila nga tumpagi mi, kay dili namo kayang tutukan ang himaya sa Dios nga nagasingabot dinha sa mga panganon. Og kinsa kini mga tawhana kadto mga taong dautan gikan sa mga hari sa yuta, mga kadagkuan, mga general, mga dato, kusgan, ulipon o taong gawas, mao kini sila ang mupuli sa dapit nga gitipigan sa Dios iyang katawhan. Human niya tawgon, human luwason sa Dios ang iyang katawhan. Ang dapit kay ilang gigikanan, ang iyong iblangob, mao ni ang daganan usab dito sa mga taong dautan, aron lamang muhangyo sa kabukiran nga magpatumpag sa mga bato o sa mga yuta. O kinsa man karon ang unang dako kayong may responsibilidad ug mabasol ni ining tanan nganong daghan man ang na-failure, nganong daghan man mahatod dito sa kapildihan. Nagpadayon ng pulong sa Dios. The shepherds who lead the sheep in false paths will hear the charge made against them. So kinsa na po to, ana po gi-address sa magbalantay sa pastor. The shepherds who lead the sheep in the false paths will hear the charge made against them. It was you who made light of truth. It was you who told us that God's law was abrogated, that it was a yoke of bondage. Kinsa man nga mga ministro ang hisgutan diri? Minister sa other sect, sa uban nga mga siktag denomination nga wala magtudlo sa Sabbath, wala magtudlo sa commandments of God. Ang ilang mga membro gitudloan lang sa traditional o kanang balaod sa tao, mao kini ang tulisok sa mga ministro nga mga wala magtudlo sa kasuguan sa Dios. Klaro kayo dinhi, no? Nagisgot nga it was you who made light of truth. It was you who told us that God's law was abrogated, that it was a yoke of bondage. Ingon sila nga ikaw nag-ingon, pastor, nga kining kasuguan sa Dios gibasura na ni o di na ni angay tumanon. Kay kita kiron nabuhi na tas panahon Kristo, ang atong panahon nabuhi ta pinaagi sa gugma na lang, wala na napulo kasugo. Ug tungod niini karon tanawa sa panahon sa judgment, kita pagahukman sumalas ng buhat, labi na gyud sa pagsupak dinhi sa kasuguan sa Dios. Kay ang paghimog pagpakasala, unang Juan 3:4, mao ang paglapas sa kasuguan sa Dios. Mo hinungdan nga nahimong mahinukman kita karon, dili kita makahimos pagtutok sa dagway sa Dios, sa katarungan nga kita nahimong malinapason sa iyang kasuguan. So unsa pa ang sulti sa mga tao? It was you who voiced the false doctrines when I was convicted that these 70 Adventists had the truth. Uy, dunay daghan di ay nga mga gibay studihan sa mga 70 Adventists nga mga katawhan sa lain-lain nga sikta o gi-emphasize o gipasabot nga ang kasuguan kini usa ka importante kay mao kini ang karakter sa Dios nga ato untang masunod tungod kay mao kini ang istandarte diha sa paghukom pinaagi sa atong buhat sa pagsunod ug pagsupak. Apan gi babagan kining mga membro o kining mga pipila nga mga tao sa ilang ministro muna hinungdan nga pag-abot aning panahona sa pagpahamtang na sa Dios sa iyang kapungot ngadto sa mga dautan,
mo blame ang mga membro sa mga ministro nga ikaw hinungdan mahimo na unta kong Seventh-day Adventist tungod kay nakasabot ko sa kamatuoran, especially sa ikaupat nga sugo nga mao ang nagtudlo sa tinuod nga adlaw ipapahulay nga Sabado. Unya miingon ka nga ang kasuguan dili na importante sa panahong Kristo, hinungdan nga wala na ko madawat ang kamatuoran. Din unsay sulti dinhi, the blood of our souls is upon your priestly garments. Kita mo na nga ang dugo diha sa ilang mga kalag sa mga membro na diha na isalig no diha sa ilahang priestly garment, sa ilahang kanang sa kamatupa parianon nga mga barog o sa ilahang aura. Now will you pay the ransom for my soul? Nangutana mga membro, karon ikaw ba mo imubaya dinhi aron kami malukat ang among kala tungod kay ikaw nagatudlo na mo bakak, ikaw nagatudlo na mo sa paglapas sa kasuguan. Sa una na unta mahimo naming Seventh Adventist nga mag-apply unta sa kahayag ni ining ikaupat ka sugo, napulo ka sugo, especially kining sign sa Dios sa iyang katawhan nga gisgutan sa Ezekiel 20:20 nga mao ang adlawng igpapahulay nga Sabado sa atong panahon karon. Amo na unta nang madawat, nasabtan na unta namo na. Ang problema kay ikaw may nag-ingon nga dili na ni importante. So mao ni magbinasulay na mga igsuon kadtong mga relihiyon o mga pundok-pundok o mga sikta gikan sa mga membro ngadto sa mga ministro. What shall we do who listen to your garbling of the scriptures and your turning into a lie the truth which if obeyed would have saved us? Na karon unsa may atong himuon ani nga kami nagapaminaw diha sa imuhang pagtudlo sa sayo nga gigamit po nimo ang tekstos Biblia aron supakon ang kamatuoran unya ang kamatuoran na himong bakak unya kami nagsunod niini usaon naman pagkaluwas namo niini labi na gyud dining dakong adlaw sa pagpanudya o pagbalik sa Dios sa iyahang pagpahamtang sa iyang kapungot sa mga taong dautan. So atong nakita grabe no gikan sa mga lain-laing sikta ang mga membro basulon ang mga ministro. So how about sa atong iglesia usab sa Seventh Adventist? Doon na ba'y pagbinasulay usab dinhi gikan sa membro paingon sa mga ministro? Kay kini atong pagtuon wala gini bias mga igsoon. Black and white. Dili porket niya ata dinhi protektahan nato ang itago nato ang kamatuoran. No. Kung unsay gireveal sa Dios ato nang ipadayag pud dinhi kay mao kini ang gusto sa Dios sa iyahang mga alagad nga kung kita magpagamit kung unsa ang iyahang gipakadayag nga revelasyon ato ginang ipaabot sa iglesia. Take it or leave it, that's the principle. Whether we like it or not, kung mao ni siya ang kamatuoran, naa sa ato ang desisyon kung atong dawaton o dili. Sa sulod sa iglesia Adventista, unsa man puy pulong sa Dios kay kita gitawag mag-commandment keeping people. Nagbantay ta sa napulo ka sugo nga mao ni ang giblame sa mga membro sa ubang sikta sa ilang ministrong wala gitudlo. Mohinungdan nga wala sila makasunod niini, especially ang fourth commandment nga mao ang 70 Sabbath. Unya karon po diri sa iglesia Adventista unsa pud ang senaryo dinhi? Tungod kay nagbantay matas napulo ka sugo, doon na pa bay laing kasuguan angay nga tagaag pagtagad? Yes, of course, ato nang gitun-an sa mga past topics nato mga igsoon. It is the laws of health. Nga kung dili matagaan nato unig pagtagad, ang right arm sa body nga mao ang gospel, kaning right arm nga atong gitun-an kagahapon mao kini ang health reform. Once nga dili nato matun-an o ma-apply kining gitawag health reform, walay kalainan ang pagbinasulay sa ubang siktas paglapas na pulo ka sugo sa mga Adventista nga naglapas usab sa laws of health. Sa laws of health, no? Nga naglapas ini ngadtos ministro mga membro. Tan-aw na to ang propesiya kung doon na ba yung aning senaryo. Kung kita ba nagalapas sa balaod sa may panlawas, doon na ba'y kalainan sa paglapas na pulo ka sugo? Atong tanawon ang Council's Diet and Food, page 17, paragraph 3. Ni ang pulong sa Dios, it is as truly a sin to violate the laws of our being as it is to break the 10 commandments. Ingon gyud ang Dios ani. Walay kalainan usa kini kadakong sala ang ato nga lapason ang balaod sa atong sa atong lawas, sa atong pagkatao sama nga atong gilapas ang napulo ka sugo. Buti pa sabot ni ini nga senaryo kadtong mga tao ilalom sa lain-laing relihiyon, ilalom nga sikta nga wala tudloy na pulo ka sugo og nagalapas sa ikaupat nga sugo mao ang 70 Sabbath. Og niadto mga Adventista nga nagtuman sa napulo ka sugo nagbantay sa 70 Sabbath
Apan maglapas sa loss of health, wala di ay gihapon sila kalainan. Do na gihapon pagbinasulay. O, matupad din it is as truly a sin to violate the laws of our being as it is to break the 10 commandments. So kung atong lapason ang balaod sa ato ang lawas, sama ra kini nga naglapas usab kita sa napulo ka sugo. So dunay danger usab diri sa sulod sa ato iglesia, mao bito hinungdan nga atong gitun-an kagahapon sumala sa gisulti sa Dios nga pag-apply unta og ang pag-educate mahitungod sa gitawag og health reform, mo kini ang buluhaton sa mga ministro. Una sa tanan, makasabot sila ni ini nga principle even sa physiology mahitungod sa tong lawas, din i-apply sa personal sa mga magbubuhat, sa mga ministro ngadto silang panimalay, itudlo sa iglesia. Kay mao kini siya ang standard ti usa nga kahayag nga usas pinaka-importante ma-preserve ang atong lawas nga makapahimuot sa Dios. Mo bitaw na hinungdan nga ang daghang pag-direct nga pag-oppose na ini nga light diri sa atong iglesia mga igsoon, direct ning nakapasubo sa Dios. Tungod kay ang iyang gisaligan nga maunta ang iyang gisaligan nga magahatod sa kamatuoran o magpasabot sa mga karnero, magpakaon sa espirituhanong pagkaon, mao ang atong nakitang numero 1 magsusupak sa kahayag gikas langit. Now pag-abot sa katapusan, unsa man puy kahay mahitabo niini, no? Ato makita unsa puy ma-witness og mahitabo sa katapusan kaadlawan. Tungod kay even ka nagbantay sa napulo ka sugo, nag-keep ka sa 70 Sabbath, pero naglapas sa loss of health, wala may kalainan di ay gihapon nga naglapas na pulo ka sugo. Muni nga dako kayo ning balansihono nato. Kung dunay binasulay dito sa lain-lain siktang wala matudlo is na pulo ka sugo, especially sa 70 Sabbath, diri sulod sa iglesia doon na puy dakong binasulay sa mga nagbantay na pulo ka sugo pero wala tudlo is sa loss of health. Kay nga naman, kining kamatuoran gihatag sa Dios nato labihang daghana. Mo bito hinungdan nga na Laodicea ang iglesia tungod kay abundant of life, daghan ang kahayag nga gihatag sa Dios pero wala magkinabuhi. Mo that's why mo na reason nga ang iglesia Adventista gitawag og Laodicea ang iyang kondisyon. Why Laodicea? Abundant of life pero wala siya corresponding application, walay pagbuhat o pag-apply sa kahayag nga gihatag sa Dios. Hino na himo pang magsusupak nining mao nga kamatuoran. So matud pa diri, baliko nato, it is as truly a sin to violate the laws of our being as it is to break the 10 commandments. To do either is to break God's laws. Tanawa ha? Kung nagbantay kag napulo ka sugo, naglapas ka sa laws of health, sa health reform, sama ra nga naglapas ka sa kasuguan sa Dios. Those who transgress the law of God in their physical organism, sa atong panlawas, so loss of health, no? Katong naglapas sa balaod sa maayong panlawas, will be inclined to violate the law of God spoken from Sinai. So walay kalainan gihapon nga sila nagabuhat usab sa mga butang nga walay kalainan kung sila nagalapas sa loss of health sama ra nga naglapas usab sa napulo ka sugo. Mo na hinungdan nga dili mingon din ta iya man na sa pastor sa mga outsider sa mga non-SDA. No, walay bias. Doon ay mga mensahe pag binasulay sa mga non-SDA, sa lain-lain sekta, sa mga grupo nga wala tudlo sa kasuguan sa Dios, gikan sa membro ngadto sa mga ministro. Apan sulod sa iglesia, doon na po'y gihatag nga kahayag sa Dios nining atong iglesia nga kung kita dili tudloan sa tanan, sumala sa principle sa Mateo 28:19-20 nga kita gipalakaw sa pagmensahe paghatod sa mensahe sa balita sa buknaw sa yuta. Unya ang sulti sa Dios nga magabautismo sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Atong gituman kana sa atong iglesia. That's why ang Seventh-day Adventist karon nahimong World Church Organization. But sad to say, ang verse 20 nalintan. Nagsulti ang Ginoo dinha og tudloan sila right after baptism og tudloan sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ug tan-awa, ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kapanahunan. So walay saan nga ubanan sa Dios. Kadtong nagalakaw, nagabautismo, apan wala tudlo sa tanan ang mga nindawat sa kamatuoran. Kinahanglan atong itudlo ang tanan. O kining loss of health, part ni sa kahayag nga wala nato mahihatag dito sa pag-Bible study sa mga non-SDA. Tungod kay lisod pag ganit nato sila tudloan nga biyaan ang baboy. Okay? Nya pag-abot na noon dinhi. Dito murag lisod, no? Pero kinahanglan ni educate. Human sa first step sa ato ang diha sa kaluwasan, kinahanglan itudlo gyudayon nato ang straight nga kamatuoran kay kun dili maigo tas manuscript 1 MR page 33 nga nagkanayon kun ang kalag mga simana or bulan ang iyang gidugayon diha sulod sa iglesia. Wala matudlo sa dalan sa pagkamatarong, wala pasabta og unsay tinuod nga pagkakristohanon. Unya
Musulod na sa panahon sa kasamok nga wala pasukar dahil tabos kalibutan, unya wala matudlo sa gitawag gahi nga pagkaon, kining gitawag og present truth, no? Mas maayo na lamang alang kanila nga mag-backslide na lang sulod sa iglesia, muhawa na lang sa iglesia. Grabe ni, ultimatum na, black and white na, kana ang pulong sa Dios nga pamalandunganan gyud kay nato. Nga kung dili man lang ta maedukar o dili man lang ta matudlo at sa sakto, dili man lang ta mapa-apply sa insaktong prinsipyos Ginoo, ingon ang Dios mismo, maayo mag-backslide na lang daan karon. Kay ngano man sa time of trouble, dili gid makabarog. Usa ang pagbarog, nga wa man makasabot sa pundasyon sa iyahang pagkakristohanon. Wala pud matudlo sa insaktong kamatuoran nga gipadayag sa Dios. So makasusubo na. Dunay mga taong nagapaningkamot, walay sweldo, voluntaryo, nga maghatod sa mensahes, tulo ka manulunda, especially sa ikatulong manulunda, aron lang gid nga masabtan sa iglesia. Dungtan pa og ma-charge pa hinoon nga mga dautan tao. Dili po na ikatingala kay gikan sa sinugdanan pa tanan nga mga gisaligan sa Dios sa pagpahat sa may balita, ma-charge man gini sila, ma-accuse man ni sila sa mga tao nga mga dautan. So karon sa may mahitabo karon sulod sa iglesia sa dihang ato nakita nga dunay daghang adventista wala tudlo is mga ministro niining loss of health. Ingon nga mao ang kabahin sa pinakaimportanteng kahayagikan sa langit. Labi na gyud sa pagpreserbar sa atong lawas, ingon nga mao ang templos balang espiritu. Niya po ang pagbinasulay. Kung nagbinasulay sa panahon mga igsoon sa great time of trouble ang mga taong dautan, membro ngadtos mga ministro, niya apod sulod sa iglesia na apoy magbanasulay. Membro ngadtos ministro sa exclusive sa Seventh-day Adventist nga iglesia. Atong basahon. Mabasa sa early writings page 282 paragraph 1. The time of trouble. Many of the wicked were greatly enraged as they suffered the effects of the plagues. No? Daghan kaayo sa mga dautan nga labihan nasuko nasilag kaayo sa dihang ni sakripisyo og ni antos na sila sa epekto diha sa gitawag og hampak, sa 7 ka hampak. It was a scene of fearful agony. Parents were bitterly reproaching their children, the children their parents, brothers their sisters, the sisters their brothers. Loud wailing cries were heard in every direction. It was you who kept me from receiving the truth, which would have saved me from this awful hour. Tanawa kung unsay nakitang senaryo. Ang usa ka talan-awon nga makahadlok yun sa usa ka talan-awon nga pagtuaw ug makahadlok ka talan-awon unya ni adtong adlaw. Mga ginikanan unsa may himuon nila magbinasulay, basulon na mga anak basulon ang ginikanan, mga igsoong lalaki ngadto sa igsoong babae. Okay? So, igsoong babae ngadto sa igsoong lalaki o sa dako kayo, sa dako kayo nga kaguol o pagtuaw unsa may ato madungog, no? Moadto pa dire madungog sa bisan asang dapit sa kalibutan. It was you who kept me from receiving the truth, which would have saved me from this awful hour. Ikaw gihinungdan. Nganong wa ako makadawat sa kamatuoran og niini makahadlok nga kapanahonan karon unta makalikay ko ini. Okay. The people then tanaw na to ang pagbinasulay. The people turn upon their ministers with bitter hate and reproach, them saying, "You have not warned us." Tanawa. Ato nakita. Sa diha nga nagbinasulay ang ginikanan sa anak ngadto sa ginikanan, igsoong lalaki ngadto sa igsoong babae ngadto sa igsoong lalaki. Asa karon ang ilahang sentro sa pagbasol o pagkayugot didto sa ministro. Ilang niingnan ang ministers, the people turn upon their ministers with bitter hate and reproach, them saying, "You have not warned us." Wala ka mohatag na mo nga pasidaan. Okay? Ngano man ang winalihan magudron sa ato iglesia, hapuhap magod peace and safety. Mura pag way trouble nga moabot sa unahan, mo bitaw magtudlo ta about country living preparation for the coming crisis, masuko man hinon. Dili daw necessary mag country living karon. Mo na hinungdan ang mga membro, ang mga kaigsuonan wala ma-prepare sa time of trouble. Kay dili man lagi itudlo ning tanan, hinon tabunan man hinoon. Din karon ini panahon na unsa may mahitabo, tanawa og unsay klases winalihan. You told us that all the world, unsay pulong ko no, kamo nagasulti nga ang tibuok kalibutan, all the world was be converted. And cried, "Peace, peace," to quiet every fear that was aroused.
So, ang usay winalihan, kalinaw, walay problema. Ay mo kabalaka ng sandilo. Total, ginore mo provide, ana. Ay nabog ang two country, ay nabog panano. Tanawa ang gihatag, puro rahap-uhap. Wato kasimbahan. Walihan lang ka dito, pila ka teksto, dinamuan kang storyboard, kinatawa. Pag uli sa membro, panuhot ray dala. Mayroon din labihang maayuha mo wali, kini giyuta katulog. Kung nga naman din atong pagpangalagan, pakataon rata, unya, lingawon rata sa iglesia, unya, manguli ta dito ngay sudang atong ulo, unya, nalingaw rata dito lingkod-lingkod nga, why knowledge, unya, pag-abot sa time of trouble sa atong pagbarong. Mo bitaw na ipait kayo nga senaryo sa ato ang karanasan, sa ato ang pagpangalagan. Unsay winalihan, kalinaw kasiguruhan. Mo bitaw ang Biblia nag-ingon, sa diyang miingon sila kalinaw kasiguruhan, sa kalit mo dang maabot kanila ang pagkalaglag. Din unsay sulti diri, sa pagbasol sa mga membros ministro, you have not told us of this hour. Wala man ka magsulti nga naa din ni mahitabo. Mabito ni kining atong program sa online nga pagtuon, gitawag End Time Prophecy. Ihatag ang awareness, ihatag ang edukasyon, ihatag ang clearness sa lights nga gihatag gikan sa Dios. Paingon kanato, aron mahibalo taon sa mahitabo adtong adlaw. Kay mao ba ni ibasol o? Ikaw wa ka magsulti namo nga moabot dining taknaa. Mabito ning atong programa sa End Time Prophecy program. Sa itong morning and evening devotional mga igsoon, atong gina-emphasize, unsay mahitabo sa malabot nga adlaw. Kay kung dili ta mahibalo sa malabot nga adlaw, basta niya basulon na pod, mabasulan ta sa mga tao. Okay? Unsay sulti diri, you have not told us of this hour, and those who warned us of it, you declared to be a fanatics and evil men who would ruin us. So niingon ng mga membros ministro, wa man ka magpasidaan na mo moabot dining taknaa. Wa may maka-prepare. Tanawa karon, di dawat mi sa pito ka hampa. Nya usaon man ni karon. Dunay mga tao untang niabot sa amo. Nagpasidaan, nisulod sa mga iglesia, nagpasidaan, pero unsay sultis mga ministro, gideklara nila nga ayaw niyog dawata, mga panatiko ni nga mga tao, mga yawa na sila. Imbis nagtudlog reformasyon, nagtudlo og pagbago sa iglesia, gicharge sa mga pastor nga yawa daw ni mga taong nagdalaan ni. Muni ang mga membro in taon nga wa po'y tinun-an og nagsalig silang kaluwasan diha sa leader, muni nga mahulog yung pildi gyud ang galag. Nya pag-abot dining panahon na, ingon day basulo na. And those who warned us, of it you declared to be fanatics and evil men who would ruin us. Og mosunod mo ana, mutuo mo ana, og hulog sa yuta, hulog sa langit. Busaya gyud magsunod. Kaya kung maminaw mo ana nilang mga opsyot man na, ihulog gani mo sa ato ang iglesia, hulog na po mo sa langit. Usa ka bakak na pagtulunan, sayawa na nga doktrina. Usa boy hulog sa yuta o hulog sa langit. Buot ba sabton nga ang langit nagdepende sa yuta, kinsa man day may labaw, kinsa may taas. Ang misyon mo ay labaw sa langit. Kaya kung sa decision sa misyon mo ay sundon sa langit, it is wrong. Mo na siyang false doctrine, doktrina siyawa na. Gamiton ang Mateo 18:18 nga kinsa ang giluagan sa yuta, luagan sa langit, ug ang bugkuson sa yuta, bugkuson sa langit. Dili man na mao ang imong interpretasyon nga ang naghisgutan na is membership. Unya hadlokon day membro nga ayaw mo sunod anang pagreforma kay og magsunod mo ihulog mo. Unya og ihulog mo diri wala na mo sa langit. Usa ka baka ka pagtulunan ug daghan kay nailad aning pagtulunan na. Unya karon unsa may sultis Ginoo? But I saw that the ministers, tanawa mga ministro, enjoying life. Ang Dios na naghatag ani. Hopefully nga makasabuta ani sa atong responsibilidad o dedikasyon sulod sa atong iglesia. But I saw that the ministers did not escape the wrath of God. Ingon si Mrs. White, akong nakita nga mga ministro dili gyud maka-eskapo, makalikay diha sa kapungot sa Dios. Then what will be happen? Their suffering was tenfold greater than that of their people. Paharuhay lang taron, sige lang. Okay lang nga, relax lang taron, mga ministro. Pero pag abot sa panahon, napulo kapilo ang kasakitan nga dawaton sa mga pastor nga wala magtudlog insaktos membro. Napulo kapilo ang kasakitan nga dawaton sa mga ministro nga wala giyahi ang mga membro sa insakto. Mayon ta gyud kay na mampoy propesya lagi nga some of our ministers ang ilahang unahuna naa kanunay sa mas taas sila panglantaw diha sa ilahang swildong na dawat, pero nawad-an sila og panglantaw sa kasulingnis buluhaton nga ilang giapilan aron mga luwas ang membro. Mabito na karon panahon sa pandemic, to be honest with you, dunay daghang mga churches nga walay gather every Sabbath kay matud pa bawal magsimba, may penalty. Pastor mismo nag-ingon nga walay simba. Gikan sa kauluhan sa mga direktos walay simba.
Pero doon ay mga pastors every Sabat mo tuyok lang. O sige, kuha tithes. Ha? Tuyokon, kuha ng tithes. Pero walay simba. Asa may mas importante? Kanang tithes o kanang kaluwasan na naghatag sa tithes? Dapat ato ni sabton og maayo. Matuyok malagi og tithes ang kuhaon, pero di malagi na mabalay-balay mga membro duaw every Sabat og dili magaling pwedeng magsimba-simbahan aron lamang na madasig na mga kaigsunan di na mga backslide. Mao ni siyang dako kayo makasusubo nga reality. Pero sige lang, kanang bunga sa atong pagpabaya sa ato ang pagdumala sa atong iglesia, pagdumala sa atong distrito, pagdumala sa mga katawhan nga gipanagtawag sa Dios. Napulo kapilo. Napulo kapilo ang naas propesiya nga ato niyang dawaton nga bugti niini. Then, ingon ang Dios, when Christ come to take vengeance on those who have educated and trained the people to trample on Sabbath, God's Sabbath, to tear down His memorial and tread down with their feet the feet of His pastures, lamentations will be in vain. So, pagbalik sa Dios mo, kini ang mahitabo. Diyan itong nagalapa sa iyang adlaw ipapahulay sa uban nga sikta, kay wala magbantay sa 70 Sabbaths, o nagpahulay sa unang adlaw maong Domingo nga sugo sa tao, o napoy mensahe sulod sa 7th Adventist. Niadto nga nag-keep sa Sabbath pero wala nag-remember sa Sabbath pero wala mag-keep it holy. Hinumduman na itong Exodo 20, remember the Sabbath day to keep it holy. Kanang word, to keep it holy, it involves Sabbath reform. Kinahanglan reformahon ang atong panimbahon. Kaya kung nag-keep ta sa Sabbath, naka-remember ta without keeping it holy, walay pulos ang atong pag-remember sa true 70 Sabbath. So kinahanglan masabtan nato ang matag pulong sa punto sa Dios. So daghan kay kamaturan nga angay natong tun-an mga igsoon. Then, unsay sulti diri, those who trusted in the false shepherds had the word of God to search for themselves. And they find that God will judge every man who has heard the truth and turned from the lights, because it involved what? Self-denial and the cross. Mabito na hinungdan nga gipanagtawag nata sa Dios apan jutay pagapilion nganuman naa may doktrina bugat yung kaayong i-apply sa iglesia, kining self-denial. Pagdumili sa kaugalingon, lami magud kaayo kauno ng kanding, lami magud manok, lami magud kayong isda, lami kayong kinilaw. So dili madumilian ang kaugalingon, dili pud anda mo sakripisyo na i-cross sa ato pagpangalagad mga igsoon. Muna hinungdan asa padulong kini nga mga katawhan pag-abot sa panahon, rocks and mountains cannot screen them from the indignation of Him that sitteth on the throne and from the wrath of the Lamb. So dili gyud makapanalipod katong ilang taguan nga yungib, katong langob, katong bukid sa panahon nga ang kapungot sa Dios mudangat na sa iyang iglesia. Muna hinungdan nga importante kayo nga tumasabtan ang matag puntos kamatuoran nga kita magalakaw, magakinabuhi diya sa dalas pagkamatarong. Kay kung dili kita matudloan sa insakto gyud nga kahayag nga gihatag sa Dios sa iyang iglesia, dinasa man padulong ang atong paglaom dining kalibutan atong gipuy-an. Igsoon atong tan-awon, ang palibot karon sa ato nga kalibutan puno sa kaguol, puno sa kasamok, dunay daghang kalibok, puno sa kasakitan, balatian, kalamidad. Nagtug-an kini nga kining panahon sa gitawag time of trouble musulod og musunod na gyud. So ang atong himuon mao ang pag-andam sa tong kaugalingon, unta makabaton tag espiritong humble and teachable spirit nga willing ta nga mosunod kung unsa may pagdisiplina, unsay paggiya sa Dios kanato nga dili ta mosupa. Dapat atong tudlo atong kaugalingon nga mosunod sa pamulong sa Dios, the saith the Lord. Ingon nga mao kini siya ang atong giya sa pagsiguro sa atong kaluwasan. Hinaot ang Ginoo magapanalangin sa matag usa kanato sa atong padayon nga pagtuod sa matag pulong sa kamatuoran sa atong morning and evening devotional. Pinaagi niini madugangan unta ang atong kahibalo pa sa pagsiguro sa atong kaluwasan, labi na gid dinhi nagakahinapos nga kasaysayan sa kalibutan. Og naalam ni atong wala makasugod sa atong nga pagtan-aw no, sa ato nga sa live nato nga pagtuon sa pulong sa Dios, mamahimo nga inyong ibisita ang atong YouTube channel. Pinaagi sa pag-type Johnny Giliera, din ato makita ang atong tanan nga mga topics nga gidiskasan. Onya, kung kamo na behind pa sa uban ng mga topiko, pwede nyo i-review dito. Then don't forget to subscribe our channel para ma-monitor ta o updated ta sa mga bagong video nga atong i-upload sa matag adlaw. Kaya dili magyud ta ng panahon kita makasubaybay sa atong programa, but pinaagi mga igsoon sa pag-subscribe sa atong YouTube channel. Tanan nga mga topic na itong importante nga atong masabtan sa last days, no, sa katapusang mga adlaw aron sa pagsiguro sa kaluwasan ato na siya madunggan pinaagis hamubo nga panuon nga pagtuon sa pulong sa Dios. Daghang salamat sa inyo makanunay pagpaminaw atong isara ang atong pagtuon pinaagis pag-ampo. Agi pagpasalamat sa Dios sa iyang kaayuhan o sa iyang pabilin nga gugma sa matag usa kanato bisan
Ani apa kita sa kalibutan nga puno sa kasalanan, magampo kita. Balaan og silimbaho no mga Dios, salamat kay daghan nga ikaw nagahatag kanamo sa dugang nausab nga kaalam ug kahibalo ni taknas kabutagon. Salamat kayo nga ikaw na nagtawag kanamo gikan sa kangit-ngit nganhi sa kahibulongan nga kahayan. Tabangi kami o Dios nga kami makatuman sa tanan namong mga kalabuton ining kinabuhiya. Aron do na kami dakong kasiguruhan nga makauban kanimo sa langit ng puloy-anan. Salamat kay pagtubag nga ikaw magapanalangin usab sa matag usa kanamo sa among pagbuhat sa tibok nga adlaw. Ayaw kami tugyas panulay, nun luwas kami gigas na matang sa kadautan, panalangin tanan mga viewers. Tugo to Dios makabaton kaming tanan sa kapis kay panlawas. Salamat kay sa pagtubag, kining tanan mo gipangayo kanimo lamang pinagisgaw mo nga lang Hesus nga among personal manluluwas. Amen. So maayong buntag sa tanan og ang Dios unta kanunay magahatag og panalangin kalagaya sa matag usa kanato.